DXDC Radyoman Report. Gikonperma sa Tugbok PNP General Investigation Section ang hitabong kinawatay sa Dika Homes Mintaling Syudad. Mato ni PMS sa OSICO nga sagad sa mga nalambigit sa kawat sa Dika Mintal pulos mga minor di edad o ganin niatong adlong Sabado. Adunay natalang kaso sa kawat sa Sabang dapit. Gisulti ni PMS OSICO di pariho ang mudo sa mga minor kay dunay usahay lungkad sa balay ang ilang himong atake o guban pang matang sa sistema sa pagpangawat. Sigon ni PMS sa OSICO nga tungod sa balaod nga nagprotekta sa katungod sa mga kabataan, dili mapreso ni pampaskarog kaso ang mga kabataan nga nalambigit sa kinawatay. Busa ilan na lamang kini gibalik ang kustudiya ngadto sa ilang mga ginikanan. Dugang sa mga pulis nga kabahin sa ilang gihimong lakang karon aron masumpo na ang kinawatay, mas gipakusgan karon sa Tugbok PNP ang pagbaygayon og curfew hour batok sa mga minor de edad. Gikan sa Tugbok PNP, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Joel Garay, Tatak Arimen. Tatak RMN.